Bukton sa 12 anyos nga batang lalaki natuhog sa talinis nga puthaw dihang gikuha niini ang sapatos nga nasangit sa atop sa ilang silingan. Sayra nato ang report ni Alan Domingo. Kini aktual nga video sa pagtabang sa bata kansang Bukton ang natuhog sa grill nga koral nga adunay sima sa tumoy. Gikinahanglan panggabson ang mga pointed drills aron makuha ang bata nga gipapatong sa hagdan ni adtong higayuna. Human sa kapino sa kaoras, naputol ang puthaw apan wa lang hilabti ang natusok nga bahin sa puthaw sa Bukton sa bata nga gidala sa ospital. Sa operasyon na nagkuha ang natusok nga puthaw. Nasangit niya sa batos. Yung pag naog niya, manggay nakakuan, na-slide siya. Maong nakuan siya dari. Salamat sa ko kay dari ra sa Bukton ba. So asa siya dapit na kuan? Dari sa left. Left ang iyang Bukton na sakit. Dari. Natusok yun. Natusok yun siya. Alas 4 kakapon sa hapon nagduwa og takyan dinhi dapita ang mga bata og dalagpot ay sapatos sa atop mo na gikat-kat pag naog niya natapigas nahulog ni tugpa dinhi sa grill nga talinis og natusok ang iyahang Bukton. Gibadlong na matod pa ang bata apan wa kini maminaw. Nasayran nga ato sa kauluhan ang inahan nini kay nanginabuhi og wa usab kuno magpakabana ang amahan. Ang uyoan na lang nini ang nagatiman apan duna usay trabaho hinungdan nga wa niya mabandayi ang bata hangtod nga nahitabo ang insidente. Nihilak na siya pagabot sa ospital. Kaya doon nga pa siya dari, wala siya mahilak. Pag dito sa ospital, nasakitan na siya ba. Kay ang kuan ang railings naman siyang kamot murag iyan ang gigakos ba bugat na ba. Sige nagbadlong gibutang nga naman naro kuanon nga di na sila paduwaon diya. Samtang ipasalig ang Department of Social Welfare Services kun DSWS nga motabang sa bata apil na ang tanan nga galastuhan sa tambalanan ug ang mga tambal niini. Sa karon ako na ipadagan dayon para ma-accommodate na mo unsay gikinahanglan sa bata. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.